Pagkaon ng taong tarong naamo din ha, mga magkaon mo. Takto nga, pangayuan mo, di mo kahatag. Bukog na, imo pag idi. Kalapin na ikaw may kaon diha. Oh, nada kalapas ilan. Basag kaon may gula, malimot may kuha na day koy tapat o kauban ba. Kaon. Hindi sad ko ay. Akadako sa nimo kaon diha ay. Buto mo. Grabe. Wa kay kaon sa inyo ha? Naman buto mo ron. Kaon po. Grabe gamayor ako ay mo dako kay kakaon. Babae lang. Kanang gagmayar ganyan pagit-cute nya dagkong ng mga anak. Oo ay. Oo. Oh no! Uy, Balik mo di siya uy. bawa di. Bawa dia. Bawa. Balayo. Sa mo ni buang kang buang nga kada. Kit. Kilukod na jud ko ay. Okay, lukod ba ang ganyan kilukod na ni kuha kinit-kit. Kini na yung manok kit-kit mo. Oh no! Balik mo di siya. Uy. Buklon ti kaning. Dito ako lapo. Ari ka diri dapit. Unsa mi siya? Ay, Kundi labi. Oo, adjud ay di ko kagawanta sa baho. naligo ka? Kain ko yung sudan. Gamay na lang ni ayaw eh. Gutom ko. Ano? Iyata na niya uy. Siya pa oh. Iyata sa niya pil. Ayaw. Buing hatag nga ako ni ipakaon sa mga iro. Ayo. Amo na ipakaon sa mga iro kay mahalon to mo ang taon mo iro eh katong mga bulldog na mo dito. Kanang mga inasan na ginaon ato. Usa din na siya di ay. At mura man ignaw iro. Kuyaw man iro kay bulldog buang man eh. Iyata na lang daw ay baho kayo siya. Taong ka, uy, akong iro naghuwa to dito niya. Kining uban ani, kamong gayan pa rin ako sa mua. Saan ka? Okay, busog din na siya. Oh no! Usap! Ambila! Gusto man ka, uy, sige magkapangilog. Ikaw, lagi! Ihatag na ba? Ihatag na. Ihatag na lang ba? Hoy! Sige, hatag, uy, nga. Kamu ba? Mura magganihar ko kita ninyo nga, mura inyong man yung gidaw-daog hinumayo usa ka tao nga. Libod suray. Sa man yung style mura magdili mo kung hatagan ninyong gibkaon diha. Juan, ako pusing. Kini, ako mo gining gipalit kay para nako nya kini sobra para sa mong iro. Kunya imo mang iya mang giilog Ginoo na Unsa? Paminawa oh. Uy, nya pa mo sa kong balay. Tanawa oh. Wanyo no na ah. Luoy kayong kinabuhi sa katao. Ha?
Pagkaon ng taong tarong na mo din ha, mga magkaon mo. Takto nga, pangayuan mo, di mo kahatag. Bukog na, imo pag idi. Amo am sa Kana kuwan iyatag na nanay pagkaon na Abi na. ko oy. Dini ayaw oy. So mangulit oy. Uging ngano gutong ihatag ko ni nga ako'y nagpalit ani. Ikaw Inyo ha pag hindi ana ang tao. Lako mo na ko balay. Hindi mo pagkaon. Hatag na na. Ano, oy? Ihatag na lang na. iya gibongan man ani. Ano, ano? Bala siya. Uyan ni mo. Ano man kang bukog mo pagigi. Inyo open town. Sige lang. Magpalit ha. Magpalit ko ha. Sige lang, gusto kang kaog nato. Nahuta ko diri kay palit kong inato sa Jollibee ha. Usa ka bakit ang hatag nimo? Uy, daw sa town. Luuya in town sa tao. Nagpaabot yung taon siya nako. Grabe naman po yung taon ganiha eh. Murag kumot ang akong kasing-kasing nga nagtan-aw sa katao nga libod suroy nga wain taon tagai sa makaon. Usam nga tawhana ganiha in taon. Sus nagpaabot yung taon siya nako. Karon matagbaw na jud kaning usa ka bakit nga akong gipalit para nimo. Bye. Bye. Bye, bangon bye. Ali bye, bangon bye. Oh, na kung gisaadi mo. Sus, uyan taon ako bye. Ay, ikaw na to. Ako maluoy yung kay kunin niyo bay sa mga inaanak klase niyo bay. Ako pero kumuton na akong kasing-kasing. Wala yung inaanak mo na ako. Ikaw na ba na? Kaon ka na. Matagbaw ka na akong ikaw ni mo. Pinagkana na. Hindi pagbusog ba yung pagbusog? Kaluya itaw. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo? Atay mong kasi. Ano man? Abi nakugbutan kay kang tao. Ayaw di ma. Ya, bukog na kaya mo ni mangikuan. Nakuwat pa kog dugay diri kay nagtukog na yung unod. Noon sa ka? Na, kaniha, bukog mo tayo yung gilugan, usap ang ito kabuok. Naluya man kong pangunit dito pangayo sa mga tao na ngaon doon sa Jubilee. Mauri ay. Namulit rin ka dito sa Jabili. Alangan, mapalitan bukog mo na. Bungot sa Ba, uko. sige. Ano ba? Mga kunin mo kaya mga untang duha. Makuha na. Ito. Jabili na yan Subscribe lang sa Janwa Mix TV. View na ta sa Janwa Mix TV. Araw mo'y laging swabe.